Hello guys, kini na pa yatong kirana ni guys. So, guys, bunlod ni sa kuan lupa. Mag sa basa sa guys, dali. Guys, i-follow, like, share ang ako video sa RG Vlog, sa ako Facebook, og sa ako pod YouTube channel. Like, share, i-follow RG Vlog TV. Og shout out ko diha kay BBMX friend and surf from Engineer Mahinay, Mahinay Family, idol. Shout out ko kang Ma'am Gian Sa Nicolas Ibardalusa, Saudi Arabia. Og shout out ko kapingganon Norji Buwal ang pamili. Salamat sa inyo mga idol. Tara. Sagbong guys. Salamat ta dire guys. So, tanta sili. Pwede mga bata ni guys. Sa lupa na nabudlod.